Okay, so ang inyong story gahapon, Tower of Babel, no? So ang ako ang story karon kay the 10 plagues. About ni siya kang Moses. Kailan mo ni Moses? Wala? Sige, paila-ilat ka mo ni Moses. Mauni siya si Moses. Ha, Moses. So, usa ni siya ka taga-Israel nga gipanganak adto sa Egypt. Katuning panahon nga to sa Egypt niya ang hari sa Egypt kanang ipapatay niya ang tanan nga mga bata nga mga lalaki. So ang mama ni Moses kay dili man ganahan nga mapatay si Moses. So gihimoan ni siya og basket niya ang mama og gisulod adto og gipaanod siya sa river. Unya ngadto sa river na ay usa ka princess nga naligo adto og kanang nakit-an niya ang basket og nakit-an niya si Moses. So mo kay ang gikuha si Moses og mato nga ang pangalan niya kay Moses meaning ana gikuha sa tubig. Gikuha sa tubig. So na so kay gikuha man siya sa princess ngadto sa river, nagdako siya adto sa palasyo. So, nahimo siya nga prince. Unya, pagkadako ni Moses, naasin himo nga sala. So, nidagan siya, nilakaw siya, kay nalagi siya, dako kayo nga sala nga nahimo, o nidagan siya adto sa Midian. Asa siya nga adto? Midian! Adto niya, nakita niya ang asawa. So, nakita niya ang asawa, o naana sila mga anak. So, mga, si Moses nindagan na so. So, mga pila ka years after, nilagas na si Moses. So, wala nagbantay siya sa mga karniro, nagpakita ang Ginoo, pinaagi sa kalayo, sa, bush gani nga nag-fire. Bush nga nagkalayo. So, apan, ang gano'n nga bush, wala jud nasunog, pero naay kayo. So, nagpakita ang Ginoo sa iyaha. So, gikani si Moses, kaya nagpakita man ang Ginoo sa iyaha, gisugo ni si Moses sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga, adto balik sa Egypt, onya kanang adtoa ang imuha nga mga kauban nga mga taga-Israel. Ipa-free sila sa ilahang slavery, kay ang mga taga-Israel adto sa Egypt, gihimo man sila og mga slaves. Kabalo mo unsay slaves? Kanang mga sulugoon ba nga mga sigira sila o kanang ipasugo niya, pasakitan sila, wala na sila ipahuway, ingana mo na ang mga slave. So, kay naluoy man ang Ginoo sa ilaha, gisugo niya si Moses nga pakawalan sila adto sa Egypt. So, after kay si Moses, kay kuan man siya, kanang maglisod man siya, obsturya ba, nagprotesta siya. So, ingan, after ana, giingan ang Ginoo nga, sige, kanang imuang igsuon nga si Aaron, pauban na sa imuha. Aaron, mutabang sa imuha. So, karon nagkita na sila ni Aaron, muna si Moses. So, nimbalik siya nga to sa Egypt. Nagkita na sila. Niya, gisturyahan niya ni Moses si Aaron sa tanan nga gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa iyaha. So, moto kay ang si Aaron, mao ang iyahang tagasulti. Kay maglisod man og storya si Moses. Kay kuan na siya, yungit man siya. So, moto. Gisturya nila Moses og Aaron sa mga taga-Israelite ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo. So, moto, nagsturya na sila, nagisulti na nila ang mga kuan. Unya, moto ka nang na-amaze ang mga taga-Israel sa gusto nila nga kanang ipa-free na sila kay wala na jud sila kay kapoy ug moto nalipay sila ana. So moto pagkahuman ana si Moses ug si Aaron ning adto sa kang Paraon. Kinsa? Paraon. So kana si Paraon mo na sila ang hari. Mo na siya ang hari adto sa Egypt. So gisturya ni Aaron nga magsusulti ni Moses nga pakawala na among mga kauban nga mga taga-Israel. Apan wala man ang sugot si kanang Aaron. Unya mo to, kanang gipasugo pa niya mga sulugoon nga pasamutan ng trabaho ang mga
taga-Israel nga pakapuyon, pahaguon pa sila. So tungod ana, na gipasugo na og ayon na daghan na kaayo trabaho, nakapuy na sila. So muto na nagguol na kaayo ang mga nawo sa mga taga-Israel. Kita mo, unyang ka nang kanailhang murag labaw-labaw ara na suko kang Moses food. Na unya mo to, tungod ana si Moses kanang nangutana sa Ginoo, Ginoo ano mani, unsaon mani? Ito siya. So ana ang Ginoo nga, salig lang sa ako ah. Salig lang kay paka mo moabot ra ang panahon nga makalaya ra sila ara, makalaya ra mo ara. Sumoto so, gistorya ni Moses adto sa mga taga-Israelite apan wala na sila ning tuo. Nang lakaw na sila. So mga taod-taod ana, imbalik sila Moses o Aaron at tukang kang kinsa? Paraon. Imbalik sila at to niya. Kita mo na snake? So ipakita niya at to. Inya mo to nakitaan man ni kasabot man po ang mga sulubuon ni paraon at to muhimo. Na ang sungkod na himo nga snake, gisugo na sila sa Ginoo nga kanang mahimo na ngayana nga sungkod himo snake. Unya kay kantigo man pudi ay ang mga salamangkiron ni paraon, mga magician ni paraon na nahimo kong snake. Pero ang snake nila Moses gikaon ang mga snake sa magicians nila paraon. So moto masuko pud si paraon ana. Moto gipahawa na pud sila, wala ra gihapon ni sugod si paraon nga kanang ipalaya na ang mga taga-Israel, wa gihapon ra gihapon iyang heart, di ra gihapon siya mosugot bisan nakakita na siya nga naay ko an hitabo. Sunod ana, mga pila ka adlaw naligo si paraon sa river. Nisurya na pud sila Moses nga ipalaya lagi ang mga taga-Israelites. Hindi man mo sugot na, gipahimo na ni la Moses nga ang tubig na mahimo nga dugo. Pero ang mga magicians nila paraon, kantigo po din mahimo og dugo at pinaagi sa kanang tubig. So mana ang first nga plague. So di ba ang ato ang title kay 10 plagues. So mana ang una nga plague. Unsay una? Basada ninyo? Muna ang una, tubig na himong dugo. Ang ikaduha, unsa man na? Mga baki. Muna ang ikaduha, daghan og baki adto sa Egypt na puno na ilang kuan kani, puno ni kaayo niya hangtod nga nangamatay nga baho na adto. Muna ang ikaduha nga plague. Unsa to ang una? Tubig na himong dugo. Sunod, mga baki. Sunod, kana mga kuto. Daghan kayong kuto ato sa Egypt na puno na ang ilang mga balay, ang mga ulo, ang mga hayop, daghan na puno kuto. Ang ikaupat, maone. Unsa na? Mga langaw. Daghan po kayo langaw ato ang sa Egypt na samok na ang mga tao. Daghan kayo langaw. Ang ikaupat, ang sunod, mauni, pagkamatay sa mga kahayupan. Namatay na ilang mga kahayupan adto sa Egypt. Nasamok na dyan sila og ayo. Pero si paraon, after pila ka mga tunglo, wala gihapon nila gipahawa, wala pa gihapon nila gipalaya ang mga taga-Israel. Grabe ka ayo, bakit kayo ang kapitasing ni paraon? Sunod, naapa, ikaunong nga tunglo. Unsa na pud kana? Mga hubag. Naghubag-hubag na ang mga taga-Egypt. Gihapon mo sugod si paraon bisag naghubag-hubag na sila. Kasunod. Kana nag-uwan og yelo, nag-uwan og ice. Bisan gihapon og nag-uwan og ice, nangahulugan na ilang mga atop. Wa gihapon sila nag wa gihapon ni sugod si paraon. Ngano ka no? Kabalo mo? Wala? Sunod. Kana, ang saman po na? Puyoga! Mga apan. Kabala mo, grasshopper? O, grasshopper mo na. Grasshopper, daga na kayo at po. Napunga na po ng Egypt. Huwag gihapon ng sagot si paraon. Ay, ikapila na na. Ika? Ika-eight na. Next. Ika?
Ika-9. Unsa ka ni ika-9? Na may dampog. Unsa ka na? Kangit-ngit. So, mo tungit-ngit na kayo at to sa Egypt. Pero huwag yan po nisigot si Paraon. Ano ka? Daghan na kayo. Nasamok na ang tibok Egypt. Huwag hapon siya nisugot, no? Iyan na lang ang tanggipahawa at to ang mga tag-Israel para wala na isamok sa ilaha. Pero, maragi hapon. Di gihapon siya musugot. Kani, muna na yung ika-10. Nap. Ay. Muna yung ika-10. So, sa ika-10 na, sa ika-10, anha na ningkoan si Aaron, yan ang gibahawa ang mga taga-Israel. Kay tungod, namatay na ang tanan ng mga panganay na anak sa mga taga-Egypt. So, naapil po ani o kamatay ang anak ni Paraon. Matunga na, nakuha na siya kay iyan ang gipalaya, kaya namatay na mapod yung anak. Pero ang mga anak sa mga taga-Israel, wala na mamatay kay giprotektan sila sa Ginoo. Kay namina man sila sa Ginoo, apan ka na si Paraon, manjud kahit manjud kayo kasing-kasing, hangtod na lang na namatyan na diyog anak. Apil jud po ang mga taga-Egypt, nga na yung mga anak nga panganay na matay laha. So mo to, nagipalaya na niya, nag-uul kayo na si Paraon ay nag-uul kayo, niya nagipahawa. So pala siya, nakabaw siya nga namatay, niya nagipahawa. Namatay naman. So mo to, next, tawag-tawag anak, niya nagipahawa no. So mo na, nagbaktas na mga taga-Israel. Nagbaktas na mga taga-Israel, pero taod-taod po, nagbakwa na po una iya na pong gisugo iya mga army nga. Oy, kamo paganda mo kay atong apaso na mga kuan taga Israel. Ila na pong gisulong adto ay nagbaktas, nagcamping sila doon sa dagat. Sunod ani na nagcamping ang mga taga Israel sunod sa dagat kay nagpahuway. Nya nakakita sila ani nga mga taga Egypt. Ang taga, nagkukul na po sila ayaw, nangutanan na po sila kang Moises. Uy, Moises, nasao naman eh, gukul naman eh kaayaw, isulong naman ta, basin pamatyo na po, or pa balikon na to, pakapuyo na po sila, o sugo. Nga bunalan ba na sila pero ni pagsuguon. Sumoto, na, nagkukul na sila ayaw niya, si Moises na kita, ana si Moises nga. Uy, ay mong kaguol kay naatay Ginoo nga nagprotektar sa to. So mo to, gisugo siya sa Ginoo nga ipatunga na ang Red Sea. So mo na ikuan niyang sungkod ug mo to natunga ang kanang dagat. Ang dagat, mo na ang dagat. Ang say dagat? Red Sea. So mo to nga natunga. Natunga ang dagat ug nakalakaw sila mga taga-Israel, naka-escape sila. O wala sila naapisan sa mga taga. O sa to ang mga kontra? Taga-Egypt. So wala sila naapisan na to. Pinaagi sa gahong sa Ginoo. So mo to nga, kung musalig tanaw, sumusunod ta sa mga sugo sa Ginoo, no? Wala dyan mahitabo nga dili maayos ato, ano? No? So mo, so ang ato ang story about kang Moses, ang 10 kabuok na tunglo or 10 plagues o ang Red Sea, pagtunga sa Red Sea. So mo ito, ang atong story, o mo ni ang ato ang memory verse. Basaha daw? Okay, so mo na itong memory verse na, trust in the Lord with all your heart and lean not onto your own understanding. Makita ni sa book sa Bible nga ang libro mo ang Proverbs chapter 3 verse 5. So, mosalig daw ta sa Ginoo sa atong tibuok nga kasing-kasing o dili ta mosalig sa atong kaugalingon lamang kay o kita-kita ra gani wala jud tay mabuhat kay mga tawo ra man ta wala man tay kanang gahong pareho sa Ginoo kan Jesus no. So, mao to o unta namin nasabtan mo story. Opo. Sige, so thank you so much. Ayan na. So, mara to.